sa kaap. Tanawa, daghang ay nanghaliko. Ay, daghang insekso. Kita kasunod kita, Brad. Ha? Ang unsa ba? Hailon. Kena ba? Turo. Ang babae nga siksi kayo. May kwapasan. Ay, ito ko na. Oh, ito sa payong sindahan. Dili ka na, ha? Ako sing sundon. Ako sing ilailahon. Oh, sige na yun. Yang asaman, uyugan di ka? Dili ka na lagi. Ay, kung kuy-kuyo ko. Ako, ani. Hi. Hello. Dili ka taga din, no? Karon pumugbumaga kita na nang naong ni mo din, eh. Taga Cebu ko. Ni alam ko for vacation. Nakaani naman ko sa una pero dugay na kaayo to oy. College pa ko atuhi kayo na. Doon naman ko'y kaila din eh. Pero nalimot lang ko kung asa tong dapita ang ilaha. Oh, mo ba? Tuday, ako rin si Dario. Ako sa DIC Molly. Amiga na ta, ha? Og kining mall, pwedeng mangayo ko sa imong sil number? Sure. Sige, itype ang akong number. Oh, ang kusilpon. Isang kaning text na ko. Ito tanaw, be. Hala. Uy. Si Muli man eh. Si Muli kaning text. Ako basahon. Pwede nga magkita taon niyang gabi eh. Mga alas 8 adto sa beach. Magpaabot ko. Himo, thanks. Wala, magkita ko na me. Kiti, mo na ni. Ako na replyan. Okay. Moabot ko. Why man? Naa problem yo? Ako na ni-send. Ito na, nasend na. Ako pabuto ng iyong boss. Di bawas na. Ako di basahon. Wala lang. Gusto lang kong nako'y ika-istorya. Mingaw man din sa resort god. Ako bawasan. Okay. Moabot ko. Ako na ni-send. Siya na ka na nagpadong din eh. Maklaro ko na siya tungod kay naigo man siya sa hayag sa buwan. Hi, Dayo. Hello! Kumusta na ka? Okay lang. Salamat sa imong pagtawad sa akong imbitasyon, ha? Ikaw pa, kung balibaran. Bisan kinsa sigurong lalaki. Di siguro kabaliya ba doy. Kung sama na mo kagwapa o kasiksi ang mga imbitara. Bolero man sa di ay ka, oy. Di ako'y nga vodka. Minam ka ini? Budka gyud. Murag, daghang kitag ang istoryahan na kay vodka ko ni. Depende. Sige na, ato na ning sugdan. Hindi to? Muna gibuhat ni mo sa imong uyab sa una. Mauna. Way pang itong laki, ha? O, dinhin, dapita. Dinhi ko nasuta ang kamaturan. O, sa di ay siya kami niyo. Dinhi mi nag-istorya siyang asawa. Nagda siyang anak. Nihangyo siya na ako nga. Biyaan ko ang iyang bana sabtang buhi pa siya. Nga na lang kuno kung patay na siya. Total, gamay naman lang yung pagpakabuhi ining kalibutan na kay doon naman siya ay sakit na cancer. No ba? Nya, asa rin yung lalaki ron? Tuwa man siya magtrabaho sa gawas sa nasod. O gahabit na siya mo uli. O gusto siya.
nga magpakasal na mi sa iyang pagbalik. Niya. Sa may hinungdang di man ka magpagkasal niya. Tungod manggod sa iyang anak. Tungod sa iyang anak. Komplikado kihapon ang among pagpuyo. Dili man mo sugot ang iyang anak. Wala isulti niya nako sa telepono. Mo ba? Kasamog dahil si mong kinabuhi ng tawhana eh. Kung ako pala ikaw, no? Mas may pag mili ng kaglalaki. Kanang lalaking tinudanay nga nagmahal ni mo. Nindot ang tasa. Tao, Nindot ang takayo. Kuna pa lang ng klasihas lalaki. naoy. Ako, Sa? Ikaw? oh, Pila ba edad ni mo? ha? Di man siguro ang edad ng katarungan. Aron higugmaon mo sa kanila lang nga matuod nga nagmahal ni mo. Kundi ang buhat ug pagrespeto siyang tagsatag sa kagugma, dili ba? Wow! Wow! Nindot. May mo manulti sa? Pila na edad ni mo? Basin nasayop lang ko. 25 na ko. Ikaw, Oh! Sakto, day ko. 10 years atong gintang. oh, Ando na ko ha. kadit lang. Ano man, naaba ko'y tsansa? Tinuray ba nga ko ah. Duhatan na nga akong gugma. Sige, ato na ko. Bye. Kaya ka mga kong apel. Nagpasabot pa to nga. Kita na, ha? Muli tubag ako. Kita na ba? Baby! Oh, Bye, Dario. Good night. bisan sa August pagkontak si Muli. Ako siyang tawagan, di mo siya matubag. Ako siyang tiksan, di siya mo reply. Basta, mas may pag akong atuon sa resort. Magpakuyog kong bradudong kay dagham na siya magkaila sa resort. Kay doon naman sila sa ila. Brad, kuyogin ko nga sa resort, be. Wala mo kinupakita na ko si Muli. Ako siya siyang tawagan sa cellphone, di mo siya butubag. Brad, ay lagkasuko na ko ha. Ha? Iba, masuko mo ko ni mo. Kaya nga naman, Brad. Ay, nung nainim ko, Brad. Sadyang mo adtong ta ko sa inyo ha ba? Pagkatungod ako diya sa gate sa resort, mo si paggawa sa service sa resort, ug nakita na ko smuli nga sa kaini. Ug sa pagkita niya nako, iya kining gipahuno ang sakyanan. Ug iya kong gihangyo nga, di ka diya pasultihan nga, mular ka na siya balik Cebu. No. Dili. Recorded by Radio Mo TV. Bay, nga nung ko na musulti eh. Mao nga ti kasultihi. Di ko gusto nga mahinaya ka. Wa kay katungod nga mo pugong sa dibate. Wa kay labot o baon sa ko. Ako yung kalabutan, Brad. Di ko kunti ka, di ko gustong malaot ka. Naang niyang uyab nga gikas gawas na abot na. Mao nga kinahanglan siyang pauli. Silang duha siyang anak ang musugat sa airport. Usa. May anak sila. Mao na, Brad. Mao na isulting mauli na ko. No. Di ko mutuo ba? Di ko mutuo. Iyahalag ka nag-isulti. Aron di na kong padayon sa tinguha nga niya. Pero dili ko mo surrender. Ako siya kapason, Brad. Karon dahil mo adto ko sa Cebu. Sapa di ay. Tug Cebu. Asa mo napita naman siya atoon, be? Naibawali kang asa siya ng puyo. Bahala na. Basta kay libuto na kong tibok Cebu. Bahala na ko si Behta mo. Naibaw na ko ni Brad. Nga mao ginay mong buhaton. Naibaw na ko sa batasan. Ipangayuan ako address ang driver sa resort kay am na silang logbook kung asang destinasyon og tagadiin ang ilang pasahero. Dalaw. Ini ang address ni Muli. Ato siya, pasa. Aron masayra ni mong kamatuoran.
Salamat, Brad. Muna yung dapitang nasuwat kini sa address. Pagkatawag ko pagsugod ang numero silang bahay. Naitaw nga, nagpaingon na nisip na yung mutanan. Ako pakutangon. Brad. Oh, Pwede Brad. yung mutana, Brad. Oh, okay, Brad. Sorry, Brad. Kining, Brad, mutana tayo ba? Nahibaw kag asin yung dapita? Kini bang niya sa address, oh? Hindi ko no, ano to? Oh. Uy, sa mo kami dapit, Brad. Sabay mo kipakita. Sabay nga. Si Muli. Muli ang iyangan? Oh, si Del Muli di ay. Oh. Kisabay ka, Brad. Ha? Kuan, Brad. Kining, na ako sa bangko nagtrabaho. O na ako ihatag niya nga suwat sa akong dako sa bangko. Ah, mga Brad. Brad. Kita ka ng iskina sa unahan, Brad. Oo. Musod ka diha. Murag ikaupat nga bay. Mao na ilaha. Ya. Puti ang gulo sa bay. Oh, mo ba? Okay, salamat ka, Brad, ha? Oh, kini. Mao na niyang gingon itong tao nga akong gipangutana. Puti nga bay. Ug, mausab niya ang numero nga niya sa address. Akong tuktukon. Kadiyot lang, na. Muli, Dario? Ganang niya ka? yan ka din eh. Kung ka magpaibawan ako uli ka na. Ug, nabalaka ko. Tingalig malimot kas kung gipadayag agog madya ni mo. Muli, mahal ko ikaw. Inuo ko. Dario na ang amahan sa akong anak. Basin og mais ka na luta din eh. Dili ko gusto. May mubawat ako dito sa usa ka fast food dito sa gawas. Paabot ako dito. Ato ta dito magsulti, okay? Please lang. Sige. Magawat ko ng mga to. Para magka-istorya ta. Pero yung pagdugay ha. O lagi, sige, nalakaw na. Sige, ato na ko. Apit naman mo sa kauras kung naghuwat ka ni sa fast food ngayang gingon. Pero aman siya. Kundi siya man ako siyang balikon dito. Bahala na kung siya may tabo. Balikon ko siya. Usay ato? Ikaw? Papa Jose? Ikaw? Usay, ngano na ka din eh? Ako yung imutanan mo pa. Kung nganong niya ka nga ni. Anong ako ang britso sa bayag pa uli? Lagi na gihapon kay gitago ng ko pa. Huwag ka lang na gihapon mausab. Namatay si mama nga nagbahon og dakog kay ubos ni mo pa. Dong, di ba gitawagan taman ka ga ini uli na ako? Gusto na kong magminyo pag-usab. Dugay nang namatay si mama nimo. Gusto ko nga na ako'y kauban sa kinabuhi. Ug ako unta siyang dadon dito sa atua, aron magkaila mo. Di na kinahanglan pa. Di na kinahanglan imo pa siya ipaila na ko. Nagkaila naman ko niya. Unsa? Kaysa nang gikasuli ni mo, Han? Oh. Dario? Nanong nibalik ka? Siya na ang lalaking giingon mo. Nga nangilad ni mo ug nagbinuang ni mo. Dili man day ikaw iyang gibinuangan. Kung dili ang akong inahan. Huwag ko magdahom. Nga ang babae di ay gitugyanan ko sa kong gugma. Mauna usap ang babae sa kong amahan sa magpagkasa. O karon, pag-uban mong basa imperno. I'll face tomorrow. Huwag ko magkasabot sa kong debate na tuhi kayo na. Ipauli ko sa buhol. Murag guha sa kong kugalingon. Pinakaadlaw ang nilabay. Nisunod ako sila si Papa. Ingon man si Muli. Nangahin akong pasaylo. O gilamdagan yun sa Ginoo nga akong kaugalingon. Kaya diha-diha na yun, akong napasaylo silang duha. Dagang salamat sa pagtagad ng akong suwat.
and more power sa RMN. God bless us all. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagin ni Dario nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, I'll face tomorrow. Face tomorrow. Ang mga kaagi kibata ni Dua sa radyo ni Joey Cosip Kari o kabul sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usap mga hikalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Lucia Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Taguan ako sa pangalan ni James. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, sana dalawa ang puso ko. Recorded by Radio Mo TV. James, tama! Grace, ano? Nagdugo ka! James, please, nag akong hospital! No, na, please! Yes! Sorry for your loss. The baby didn't make it. Usa, Dok. James! Usa pa, murag maglisod na sad si Mrs. sa pag-conceive o balik. If ever man, murag lisod na sad. Knowing nga, kaduhan na siya nakuhain. Grace, Han, James, please. Dili ko. sige na. Daod-daod na nga. Huwag ka magpahilabot na ko. Dili ko ganahan. Kaya tingali kong maptos na sad ko. Di mas maayo yun. Dili ko. Dili na ko gusto nga ma-disappoint na sa dubalik. Grace, James, aduhan ako makuhai. Dili na ko gusto madismaya pagbalik. Grace. Hindi naman tubagon si Mrs. Bay. Gusto ko malingaw, bay. Kapos, bay. James. Sige, tagay pa ta. Magpunod tayo sa kabakit, ha? Ganun ka rin ka lang mauli, ha? Di pa kita butubag sa mga tawag? Gilingaw-lingaw ko lang akong kaugalingon, Grace. Hinungdan nga hasta ko imong nakalimtan? Grace, please. Di ko gusto gaaway ron. Kisa may malipay ang imong gibuhat, James? Asawa ko nimo? Oo, asawa ti ka. Pero sa man, nabuhat ba nimo ang imong obligasyon isip akong asawa? James, Pero may kang busy sa trabaho. Hinungdan nga nakuha ang tas ikaduhang higayon. Nihangyo ko nimo mo live on ka. Pero wag ka maminaw na ko. Pero gisabot gihapon ti ka, Grace. Pero ako, ha? Gisabot ba ko nimo? Nga isip imong ban, doon na sa ko'y panginahanglan. James, Wala gini ko mahibaw. Kung matawag ba ba ni panimay ng atong gipuyan? Please, papahuwayan ako. gilutoan ti ka. Dali na, pamahaw na.
James, sorry ha. Sorry sa kung mapagkawangin mo isipin mo asawa. Sorry kung magsigilan ko kasuko. Siguro, husto ka. Husto ka sa tanan mong gipanulti. Dili lang tingali ko gusto mo angkon pero gi-blame na ko akong kaugalingon sa tanan. Pero please hatagi kong laing chance aron makabawi ko sa tanan akong mga pagkuwang nimo. Grace. Si Melanie di ay. Melanie, si James ang bana. Kinsa man Han? Helper, Han. Unsa? Nag-hire ka? Oo, Han. Naluoy man ko niya, good. Usa pa, gusto ko nga mas makahatag og time nimo kung wakay trabaho. Lami man sad ko na siyang muluto, Han. Oh, mao ba? At least, makatabang sa taniya, di ba? Hi, sir. Hi, Melanie. No worries. Mga abutan mi. So, war kaya nga kabalakan. Thank you, sir. Si ma'am ni mo, Melanie. Sayong nilakaw, sir. Kao na, sir. Nakaluto na ako. Oh, ikay nagluto ni tanan nga niya din eh. Oh, sir. Sige. Sabayin lang ko. Ayaw lang, sir. Uy, una lang. Sige na. Lahi kayo nga ako ng usang makaon. Sure ka, sir? O, lagi. Dali na. Recorded by Radio Mo TV. Naong bitaw? May plano. Hmm? May plano. Si plano. Yan ang gusto ka. Ha? Wow eh. Amaw. Igwapahan na ko niya. Lahip sa dayo na yung huna-huna eh. Muraw tagwa kailan mo. Aw, lagi. Han, mawa ko din niya for 1 week. Ha? Asa mo ka? Doon namin seminar, honey. Okay ra? Okay ra. Sa trabaho mo ka na? Yes, Han. O, gitugon na ako si Melanie nga siya unay mo atimani mo for the meantime nga wa ko. Okay. Sir, nagtagay lagi ka. Mo inom ka? Dali, ubanin ko. Dili ra ba ako mainom, sir? May problema ka? Medyo. Ano may problema ni sir? Pwede ko ni mo masteryaan. Melanie. Ambot ba? Wala mo gadog. Dili na ko malipayon sa mong kaminyo ni Grace. Unsa, sir? I mean, love na ko siya, pero wala bitog. Dunay ko ang. Ha? Tingali. Kaya di na siya makahatag kung ganak na ko. Sir, Ikaw, mayuyap ka? unta to, sir, pero nagpinuang man. Bago lang ni nagbuwag. Imo magot kong gitutukan, sir. Sabi mo, guwapa ka. Huwag swerte yung lalaki nga makaangkon mo. Sir James. Sorry sa kung nabuhati mo. Okay, kagustuhan siya na ako nahita po, Sir James. Melanie, unta ko noon sa may nahito po. Ato na ni. Makalaom ka, sir. Salamat, Melanie. Han, nanangin na ba dito si Melanie nga mupahawa siya? Ha? Nga naman, Han? Mabdos man ko na siya, Han. Unsa, Han? Naluoy man gani ko kay dili ko na siya barugan sa nakapamabdos niya. Ay, kung kinsa pa tong bulahan nga hatagan dayon og anak, mapay kusog mo talikod sa obligasyon. Ang willing hinuon nga ihatag ang tanan para sa anak, mao pa hinuoy gahi pa anakon.
Grace. Sulti ko tinuod, Melanie. Insay amahan ang nanging gisabak. Ang tinuod, Sir James. Ikaw mo iamahan sa akong gimabtos. Melanie, Pero ayaw gabala ka, sir. Wa ko'y planong gubuon inyong kami ni Ma'am Grace. Mao bitaw ni decide kung mapahawa na lang para sa paglikay. Melanie, dili. Anak na nga ako ang iyong gisabak. Busa, barugan na kung akong obligasyon ni mo. Basta isa ka ako. Nga dili ni mo apot sa imong Ma'am Grace. Sir James. Parang kailan lang buhay ko iwan. Sa pagkakaroon, padayon gihapon ning Melanie. Sometime, permipas sa akong asawa. Ug mo 4 years old na nga mong anak ni Melanie. Din hinalang ko to. Ug daghang salamat, Artemen. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jake. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagbigyang muli. Recorded by Radio Mo TV. Kinuo ko ni mo, Jake. Kanusap pa magtuka mag-usap, ha? Mama, saray. Sa iyo ba buntag ko? Nagyaw-yaw na siya kaya. Ang araw sa di ko magyaw-yaw. Nga sa'yo pa kayo buntag. Pero pila na kabuok ang nangita di mo din, he. Naay mga babae. Nasa mga ginikanan sa babae kay imo ko nung gihilabtan ang ilang mga anak. Sus, ape, nag-uunsa. Nung Jake, kugwa kay kaluoy sa mga babae. Kaluy iintaw ni mong kaugalingon na lang. Kay basin og magabaan ka, anak. Tuom, kagaba, may. Uy, Ato na ko, ma. Uduti na ko. Jake! Asikang lingawan ako gabi, bay. Ako, masad. Aw, ikaw. Sigurado yung kang nalingaw, kay. Nawa, lagun mo kalad sa ibong chicks gabi. O, lagi. Pero tingnan para sa kong ube. Kana na huwag na inom, eh. Ay, kuwang ka na. Ato na usmano niya. Aw, sukol gapon. Og, nasa gayon invite nga chicks, ha? Og magdako na siya amiga niya. Ikaw rin bahala sa amiga, ha? Sos, maliit na bagay. Si Ariana. Og, ang young friend, si... Sheila, akong best friend. Ay, guwapa. Ay, Sheila, hi. Hello. Jake. So, ikaw na ipahala sa akong amiga, ha, Jake? Okay na ka? Murag di lagi kami ngutang. Natiwawan lang ko, Kud. Nga naman. Uwa ko manad og ingon ani nga mga lugar. Og, dili sa ko manginumay. Mao ba? Pero, sige lang. Okay ra ko. Gawas na? Ha? Sorry, Jake, ha? Pero dili ko sama sa uban nga musugot ra nga dadon bisan asa. Oh, what? Ay, kabala ka. Wakoy daw tang tuyo ni mo. Di sa tika type mong di ka hilaptan. Oh, aray, ha? Sige, tana, oy. So, okay na ka nga. Wala na ta dito? Oh, thank you, ha? O, isa pa yan. Naamong na lang hinuon ka. Nag-party uta ka karon. Bisag ingunani ko nga hilig kay party, pero di sa gigugunahan ko na ko'y kauban nga dili komportable. Wow, gentleman, di ay ka. Medyo. Sa kamara ko dili gentleman. Har. Dili lagi ko nung mada sa mga ingon anak, Jake. Wag ako. Uy! Mao ba? Lahi siya sa ubang mga babay? Oo, bay. Dili mo siya sayon, good. Pero pag lisod kayong sudlo ng iyang kinabuhi. O nihibong sa gabi nga ngano nga wa ko maghuna-huna og binastos niya. Bisag ako na siyang binuangan. Mura pag taas ang akong respeto niya. Ay. Ay, basinog mo na na magkapausap di mo ba? Unsa? Kadang mga ingunahan na klase sa mga babae ang makaparealize sa mga lalaki. Ug basig, siya na gid ng babayan, ha? Bay, Yang si man, nakuha ba ni mo yung number? Aron, agdahon lang ni mo siya date. Recorded by Radio Mo TV. Magkikita pa? oh, kana kon okay ra nimo? Oh,
Kung makikinom ka, sorry. Pero dili ko. Ah, ha? Uy, di na pwedeng may inom eh. Ayun na lang. Salamat. Kahanggaw baguday ni mo oy. Imong gipili ang inom kay niya. Di ko ganahan ng pugngan ko, ma. Aw hinoon, basin og wag gyud kay gusto anang bayhana. Kay ang tinuod nga nakagusto no, bisan pa og dili ka sultian, ikaw na mismo mo'y mag-usab para niya. Ma, Oh, ni dayon malagi ka pagkikita. ganahan mo ko makakita mo. Basta kagiingnan natin ka ha. Dili ko ganahan makig-inom. Yes, boss. Ikaw may masunod. Nagpabukid mo? Oo. Tayo patin pa. Di ba ka ganahag bukid? Di mo nagbabungol sa kabingaw? O lagi. O niya, nga naman. Usa man din hitabo. Wasugan kay bawang ano ba eh. Ganahan ako mutuman sa iyang gusto. Basta ang importante na ko nga makauban ako siya. Ay. Murag naagi na dotlan rin ba? Ha? Doda na ko ba eh? Nga in love na ka. So? O kini mo isuot si muna ako na ha? Kung manguyab kag ingon ana nga klase sa babae, grabe kayo mga adjustment pa eh. Siyempre, dili mo parte, dili mo inom. Gusto og mingaw og boring nga dapit. Bay. Bay mangnor niya ako. Sa di pa kamusuod siyang kinabuhi. Sakto imong amigo. Ma, Pero kanang tanan, dili na nimo igsapayan kung nakagustong gyud kaniya. Kay kung ang pingad nimo siya, syempre, piliun gyud nimo asa siya mas komportable. hinoon. Andam ko mag-usab para niya, ma. Maong, di ko magduha-duha og sud sa iyong kinabuhi. Aw, malipay kung mausab kaniya nak. So, unsa man imo na siyang panguyaban? Sigurado na kita nga manguyab ka na ako? Hindi mo kung dili na ti ka pa imnon. Palaagon. Oh, biyaan na ako tanan. Basta, dili na ko nimo biyaan. Sige, good. Unsay sige good. Sige na. Uyab na ta. Oh. Thank you. Matay biliban ako ni Ubay. Pilihan na yung kabuhan nga, waka mo inom. Nausap na ka. Ingon na ako mohatag og importansya sa usa ka relasyon, bay. Pero, yung gabi ba? Mm. Ato may mag-celebrate sa kong birthday sa bar. Kitang ubanan lang kaya na. Saman, ato mo? So ayan ako ingon si Sheila, bay. Dili ko. Pero, babe, birthday na sa kong amigo. O, usa pa, naman si Ariana, bitaw nga, amiga ni mo. Di ba pwede nga, bisag ka? Dili lagi ko. Ako kung gusto ka mo ato, ikaw lang. Sobra, masuk ka eh. Nga naman. Gikapoy na ka? Napula na kas boring nga kinabuhi kauban ko? Ang bote mo. Mo rin nagkatunga karon. Pinag-away ni noon day mo. Ubay. Ingon ana magida si Sheila Jake. Mao ganing gidan ako siya sa bar ato nagkita takay para makasuway siya og nightlife. Pero di man siya ganahan. Ako pa ni mo ba no? Itagay na lang na. Ug pusla man nga niya karon din eh. Hala, mag-enjoy na lang. Sige. Tagay. Lipong ko. Dali na kay ka mahubog kay wala makainom-inom. Bagod. Imong amigo ni unag lakaw, nako na emergency. Sus. Oo, gadong emergency eh. Nato ilang chicks eh. Mao pa? Ay, sorry, Ariana. Sorry na. Slide mo ko na. Hubog ni kay ka. Sige lang, makabawas naman kuan ang imong amigo niya ba? Usahaw ni mo? Basta. Jake, nalipong na sa dwaya gid ko. Mangita sa tagapahuwayan na. Ariana. Di ba? Please, tagi ko chance ka makabaho sa bukutan ni mong amigo.
Ha? Ako'y mo gabiton. Mangita pag yung uglain nga na ang mga... Dali na pa. Salamat kay sud sa usa ka buwan kapin. Imo na gid kong giatubang. Oo, Jake. Kaya naglibog pa ko itong panahon na if angay pa ba na itong padayonon. Padayon mo. Dili na ko, Jake. Ha? Buwag na ta. Nahibaw ko sa hitabo ninyo ni Ariana. Sila. Kuan, wato na ko tiwa. Promise. Ubog na ko to. Unyay, paunsa pa man ni mo. Nga mabdos naman ang akong amika. Unsa? Barugi siya, Jake. Kay mo samot akong kalagot ni mo kung dili naman siya barugan. Sheila, sorry. Pasaylo ako. Nagmahal kay ko. Sorry kayo. Kung mabalik pa lang na ako. Kung mabalik pa lang nato, wa na lang kung umusugot nga ma-in love ko ni mo. Sheila. Ay ang pagbigyan ako nagkamali. Kung kanus ako nausab og nakakita og babae nga para na kidnako, ako gining nausikan. Maong grabe akong pagmahay sa akong nabuhat. Ug so kada to, nilikay na gid ko sa inom ug sa laag. Dinhin na ng kutob ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Jake nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadikalahan, pagbigyang muli. Di ko kakayanin kung Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jacob. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit pa ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka tomboy nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Jacob. Recorded by Radio Mo TV. Ma, si Julie, akong uyab. Love, si Mama. Hi, ma'am. Uyab? O ma, Dong, dali. Mag-istorya ta kadali nga kita ra duha. O sabay dahi tapo ni mo, ha? ngano ma? Say nga no, ma. Pila na maedad ato? 32. Ti amo na. 32 nga ikaw 19 pa lang. Ma, ang importante nga magkasinabot mi. Ug kun di ka mo yun ha. Di na mo problema. O kun mauna, undag og eskwela ha. Kay di na ko mo gasto nimo. Ug layas na din he. Ma! Ako na lang pa eskwela ni mo. O ganing na lang sa puyo sa akong apartment. Ha? Sure ka? Oo. Dili sa kong gusto nga maundang kag eskwela. Dili ti ka pwede pasagdan. Salamat, love. Congrats, love! Thank you, love. Tana, mag-celebrate ta!
Love, nakauna-una lang ko ba? Since naa na makitrabaho, unsa ka ha kung mag-baby na ta? Unsa? Julie, huwag mo lang ka maguna-una. Nahibaw yung ka nga, taos kay kong pangandoy. Huwag ko maningkamot og eskwela para mahimo lang amahan. Pero, Please lang. Saglabdang akong obe, Julie. Jacob, Mas kabliba kwartahan magay karon bro. Resultas pa ning kamot, bro. Swerte sa kay ka ni Julie bro eh. Pinangga kay ka. O suportado kay kasta ng butang. Kung dili pa tungod niya, dili ka makaabot kung nung sa may naabot mo ron. Hindi, sad. Kay kung wa pa ko maningkamot, bro, di sa ko may ngunaan eh. Ay no, sad. So, kumusta naman yung relasyon bro? Papagay plano nga pamablusan sa Julie? Wa pa, bro. Wa pa ko matagbaw sa akong kinabuhiran. Di ba ko gusto og responsibilidad? Ay, love, maayo ni anak ka. ano man? Ano sa problema? Nataktak ko sa trabaho. Unsa? Oh, unsa ko na? Manghita lang unya kog laing trabaho. Ang lang. Ay kung katagig problema, Julie. Di para pa talasado. Di ko obligado nga mubuhi ni mo. Jacob. Recorded by Radio Mo TV. Ay, okay na. Nahuman na gusto ang trabaho. Jacob! Nakita di mo? Ha? Kinsa man? Oh, Anak, ma, nialagi ka. gusto lang kong mga ayok pasaylo sa akong gibuhat nimo. Dili saktong akong gibuhat nga naghilabot ko sa inyong relasyon. Okay na ito, Mai. Ako na itong ikalimtan. Onya, kumusta naman mo? May apo na ba ko? Wa pa, Mai. Busy pa ming duha. Nakatagan na yung taong kong apo. Ah. Kay ikuwang nabaya ako. Ma, Unsa? Gusto na ka nga magka-baby ta? oo. Pero siguro, makapangita kag trabaho. Oh, love. Ay ka bala ka. Mangita akong trabaho. Oh, unsay resulta? Negative gihapon. Ha? Unsa gud tao na? Pila ka buwan na mo tang nagsigig suway? Wa pa gyud ka mamabdos. Dili naman sa siguro dali para nako tungod sa akong edad. Bisit ba eh? Unsa man ka puslanan na ning atong pagpuyo? Kung di mo ka makahatag na kong anak? Inutil mo di ka? Jacob, di sobra na ka ha? Ayaw ko ging na ana. Kay kung buto na naon, imo ning sa kon nganong naingon ini. Unsa? Kung sa bata-bata pa ko,
Nisugot unta ka nga mag-baby na ta. Dili unta ingon ani kalisod. Ako ba imong gibasol sa imong kainutil? Habi mo, Jacob? Wa na ko makailan nimo. Oo niya. O sa may gusto nimong mahitabo? Magbuwag ta! Sige! Wa ko magginahanglan nimo! Maayo ra pud nakoy. Wa man ito kapuslan ng babayhana. Mawagin ba? Karon nga, gawas na ako. Wala ko yung lingaw sa kong kwarta. Mao yun. Pag-enjoy samtang single ka pa. Huwag yun di ay may masayop o padako sa imong amahan nimo. Proud ka ay umini mo, nak. Salamat, ma. Nasa mga bro? Sige magaginom. Tagbaw lang ko sa akong kinabuhi, bro. Tagbo ka? Oo. Mao na ipagini mo para magkalimot ka ni Julie. Bro. Mingaw na kayong bahay. Bisa kung saan ako pa music, pero kayang kami mingaw ang kipati. Si Jolie, kumusta na ka siya ron? Imingaw na ko niya. Pero ako na siyang take for granted. Pero wala ko'y mahimo. Wala na siya. Kanindot sa panahon ron eh. Si Jolie. Pag-cute ako palangga. Iyan na ka ng anak ang iyong kikukos. Nilingi siya ako. Mulakaw ko. May anak na din siya. O iya ba katong banang iyang kauban? Jacob! Julie. Wa kita nung mo hay man lang nako. Mauwa ko. Ha? Human sa tanan akong gibuhat mo. Gipasaylo na tika. Dugay na. Julie. Gani, gusto ko magpasalamat nimo. Kay kung wa pa ko nimo buhi dili na ako matagamtaman ng ingon ani nga kalipay. Maong salamat gid kayo, Jacob. Og unta, makakita ka og babae nga mahalon ka sobra pa sa akong pagmahal nimo sa una. Unta, magmalipayon sad ka. Julie. Papaalam ka. Ngayon alam ko na. Wa ko kasabot sa kong gibati atong higayon ha. Nagmahay ko. Naglagot ko sa kong kaugalingon. O kung kaya lang na akong mabalik ang tanan, mamawi ko ni Julie. Pero ako'y mahimo, kundi dawaton ang kamatuoran nga nasayop ko. Og mauna ni ang konsekwense sa akong gibuhat. Dili na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Jacob nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkaluhan, bakit pa ba? Ang mong kaagi gibuhat panudo sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw,
Kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka amin. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig. Babe, nakalimutan niya ha? Ikaw mo yung mukuha sa mga bata. Oh, sige, babe. Bantay ka ha? Busy ra ba ikag atubang des imong laptop? Basig, mawa sa mong una. Oh, lagi. Sige na. Kaya na ako giapas ni deadline. Sige. Udyutin ako. Love you. Love you too. Uy, hala, patay. Alas 6 naman di ay. Ganina rin alas 5 ang mga bata na muhi. Magdali ko. Ay, di araday si mama ninyo, oh. Mga anak, sorry. Sorry kayo na busy si mama. Ay, nanghilak na anak ganina, ma'am. Kinagtuo sila kwe mo kuha nila. Gitawagan sa nako ang ilang papa, pero wa man sad gud mo tubag. Ma'am, salamat gid kaayo. Ganong nanawag ang teacher ni Elaine ganina? Nangita akong kinsa mo kuha sa mga bata. Oh, nga naman. Nakalimtan na sa di mo. Nabisi lang ko. Sus, mao gini rason ni mo pirmi. Tanan nimong oras ug atensyon na sa imong trabaho. Wa na ka makahuna-huna namo nga imong pamilya. Ay ako ignaana ha? Martin, wabi ako magpakayahay lang. Nagtrabaho ko. Lagi nagtrabaho ka. Pero i-balance po ang imong trabaho o ang imong panahon sa imong pamilya. Martin! Sakto'y mong banaday, uy. Isad maayo nga, wala kay panahon para nila. Dili ba yung kasingkol ha, nga ikaw rin magbuot kung sa'y gusto ni mong buhaton? Ay, dakan magod ka trabaho ungod. Permi ko mag-ampas. Pwes, pangita og paagi nga mahanay na nimong daan imong oras. Kaya di na ka makamahay sa imong bana, anak. Kung biyaan ka niya, kaya wala kay oras nila. Day. Babe, sleep na. Babe, later na. Napagipang chatan para sa report, ugma. Yan na, kina. Dali na. Mangyano kay kunin mo. Martin, unsa ba? Dili ka makasabot. Sabi mo, Pichi. Wala akong makasabot mo. Mureklamo na sa kabahin sa akong trabaho. Di na. Ikapoy na kong balik-balik og reklamo. Udah ako na hinatap. Unsa? Unsi undangon? Di na. Kapoy na sige pangayos mo atensyon, Pichi. Martin. Panaglipog ko kung saan din ako. Gibiyaan ko ni Martin. Nak, kapila na biya ka warning anang imong style, ha? Pa. Pero gahi di kay kago. Pa. Una karon nga wa naman si Martin. Imo na lang tanang responsibilidad sa mga bata. Indas ni mo. Nga sa makahatag ka ba nagpanahon sa imong mga anak? O mas piliyon na trabaho? Recorded by Radio Mo TV. Enjoy sa school, nak. Si Papang kuha na mo niya, ma. Ako na. Ayog ka ba ka? Sa dili pa mamumuhi ni anak ko. Unya, kumusta man ka? Nia,
Grabe nga akong adjustment. Ay na, kaya raman lagi. Hawa mo ko'y choice. Ako pa ni mo no, para dili ka maglisod. Mag-co-parenting na lang mo ni Martin. Sports lang, good. Para lang sa mga bata. Kana kon, ma-okay siya, ana. Sige, may problema. Okay ko, ana. Wamanoy ba ang mga bata, di ba nga, nagbuwag na ta? Wa. Ako na silang kaingnan nga. Busy ka sa trabaho. Sige. Maganahan ko sa bahay para sa mga bata. Salamat, Martin. Pa, dili na ka busy? Hindi na ka makasleep? Ko anak. Daghan mo kong trabahoon si Papa. Pero syempre, unahon ta mo kaysa sa akong trabaho, anak. Maungo. Anay ko mo sleep o niyang gabi eh. Yay! Ay, kalain ba isang kipati. Nga nagtupat ni Kigda ni Martin karon nga. Buwag na mi. Wa ba ka matog? Wa pa. Milagro. Muna ka magtrabaho, ingon na arong rasa. Ako nang gihumandaan para makaatiman ko sa mga bata. Sige. Matog na ko. Makatog ka ko, ani. Lamig kayo siyang kakson. Gimingaw na kayo ko niya. Siya ka. Mausap kayong kipati. Pero, mo-record naman kayo siya kung kamirang tuhang magatubang. Kinahanglan nga matubagin ako mga pangutana. Huwag akos ko niya. Pichi, ayaw. Sorry. Naanad lang. Di na pwede. Asawa ti ka sa papel na lang. Pero, nana ko ilang uyap. Sorry. Sakit kayo, Day. Dili ko ka-imagine nga nailing higugmaon si Martin. Gawas na mo ngayong pamilya. Imo ra bitaw unta siya sa una, pero sa may gibuhat nimo. O lagi, nakasabot na ko. Ako din sa... Nung nagmahay na ko, gusto na ko siya makuhag balik. Sayo naman kay nasanan. Bana mo gida nimo siya, tintala. Ansa? Wala kayo trabahoon? Naa pa. Sige. Una na ko katog, ha? Ikaw akong trabahoan. Martin, pasagdi ko, please. Bisag karon lang. Kibingaw na kay kunin mo. Please. Please. Malipayon na akong amiga, da? Oo. Pero nag-ibog ko, Day. Naimahitabo na mo, pirmi. Bana na ako siya, pero wa man lang na mo mastoryai ko nabalik na ba mi o unsa. Ansa ni magiluto, uy? Kabaho ba, ana? Uy! Uy, hala! Di ka ka mabdus? Pag-pretty girl! Unsa? Mabus ka? Oo. Anong murag goal man ka? Ako mo kaya mahal na. Siyempre, no? Pero nag-uol ko kay... Naanabi kay uyab. Og diba, wa naman ta? Unang higayon pa lang nainahitabo na tabalik. Nakibuwag na ko sa kumuyap.
Kinibaw ko nga nakasa ko niya. O nag-realize pa na ako nga love, teka. Martin. Ikaw gihapon nga itong pamilya nga akong piliyon. Bisa kung sa'yo may tabo. Mong ayaw kagkuol nga magdos ka, okay? Mahal kita ka. Huwag ang atong mga anak. Mahal sad kayo, tika Martin. All of my life it seemed that something had been missed as lonely as the other. Pasalamat na lang ko kay dili pa uwahi ang tanan. Una ko na-realize ako mga sayo. Og tungod atong hitabo, mas nindot ang among pagpuyo sa akong pamilya. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mau kita mga higalan kaagi ni Pitching at Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit ka na at ay hap. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makahay pa na sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanira. Ma, pa, gidawat ako sa bago na akong gi-applyan. Maayo hinoon nak. Lipay kay ko, ma. Unya, kano sa ka magsugod sa mong trabaho? Karong Lunes pa, magsugod na ko. Mainon. Pag binuotan yun sa imong trabaho, mi, ha? Kay lisod in taon kayo rong panahon sa pagpangitag trabaho. O, pa. Thank you, Lord. May trabaho na gid ko. Hi. Ikaw na yung bagbo na mong kauban? Oh. Albert? Ming. Ni? Tess? Daan po gid ko nga ikaw, ni. Ladi ka magtrabaho din, eh? Taon, day. Daghan mo ko nag-ingon nga na ako ni may mga bagong kauban. Sus, ikaw man di ay. Kailan di mo, Tess? Kailain taon ka ayo, Bert. Kay classmate man mi pag high school. Uy. Pero maulagi. Nagkalago lang mi pag college na namo kay ipalhin man mi puyo. Lipay kay ko dahil nga may kaila ko din, eh. Kumusta man naman trabaho din, Hime? Okay naman, Bert. Kaya ra. Maayo noon. Nikaw tanto ba? Ako yung tangang invite-on. Asa man? Snack na sa gawas. Nga naman? Lang. Gusto lang ko nga magsuod. Day, permi lagi kong makabantay ni mo nga magpuyog mo ni Albert. Nangwayog na siya ni mo? Wa man, day. Ganahan lang tingali na siya nga magkasuod ni. Ay, kumpiyansa ng Albert, Day, ha? Taghan ra ba nagkipamagtusan? Ha? Ay, pag sure, uy. Lagi. Dagan ang nagsulti nga nanay anak sa ilang dapit. Mangkon mahimo, pagdik kay gud anak niya. May, pwede ko namang ubanan ka diyot. Naon sa day ka, nganong gool ka ng naong ni mo? Nag-away mi sa kong uyab, May. Pwede ko namang ubanan, kadiyot lang. Nagkinahanglan ako pa istorya-istorya. Oh, sige, pero di lang ta magdugay ha, kay mangita ba si mama na ako. Ubanan lang ko, bisa kadiyot lang.
Imnan ng imong tagay. Hindi man ko mainom, good. Mayroon na, good. Bisa karon lang. Damayan lang ko sa akong problema. Naunsa day ka, Bert. Karon bagay ko makakita og lalaki nga nihilak. Unsa day kadako sa imong problema, ha? Kuan. Mabdos mo gud akong uyab. Ug dili ako ang amahan. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Kawapan ako siyang masakpi nga kachat niyang bago niyang uyab. Magmataragod ko buntag. O nyahain mo rin ang imong uyab. Nga tuwa. Tuwa na sa lalaki nga nagkapamabdos niya. Ayaw lang ko kaguol. Makakita ra ka og babae nga para kit nimo. Salamat, Miha. Medyo nigaan ang akong dugan nga nakapahungaw na ko sa akong gibati. Ato na nga itiwaso na nga itong ginumay kay pamauli na ta. Bert, nalipong mo ko eh. Ha? Maraman naglituyo ka akong kaliputan. Kagamay atong giinom na to. Nalipong na ka. Dili ba ako anadog-inom, ha? Sige, kay mo pa ulit na ako, ha? Kuhan ka na. Ako na lang kang ihatod sa inyo kay basig maun sa kasdan. Sige. Baway una. Unsa ni imong gidadaan ako? Di man ni, bye. Pahuway lang muna. Una, ulisin ko makapahuway na ka, ha? Tarong maghigda, Bea. Ikaw, ha? Doon na kayo ng ngapil ni mo sa kong ngapil. Albert, imo makukungyakan. Ay, magakos naman ka. Santi lang ko sa bata na ako ni Mami. Ha? May nahitabo niya ni Albert? Oday. Kinuo ko yung taon ni mo, uy. Ano ni sugot makang may tabo ninyo, di man mo uyab. Parehas may nakainom, day. Ug wala na mo kapugni ang among kaugalingon. Ginuo ko yung taon ni mo, may, uy. Doon sa manis, Albert. Dili naman makikistorya na ako. Mura man siya naglikay. May mo ba nga mag-istorya ta, Bert? Ha? Bahin sa unsa man? Sanay tapo na to. Ay, kalimti na to eh. Ipiktura to sa tong nainom. Sa ingon lang anak ka sayon. Albert, nagkuha intaw ni mo akong pagkababay. May, kalimti lang to nahitabo na to. Ang importante nga, parehas na nalipay. Albert. Hala. Huwag naman kudog Di ni mahimo. Magpalit kong pregnancy test. Kinuo ko. Diyos ko. Positive. Kinalang mahibawin ni si Albert. Unsay mabdos? Mauna, Bert. Mabdos ko. Unya? Unsay unya?
Kinalaman nung pagka sa imong gibuhat na ako. May, di taong tauyab, uy. Dili ta uyab pero nakuha nimo akong pagkababay. O karon may umaabot at ang anak. May tulubagon ka na ako, Bert. Aw, ipakuha na aron may problema. Sakto ako ni. Sagbayis ka? Human sa imong gibuhat na ako, moingon kang ipakuha ning akong gisabat. Di lagi ko mahimong manubag anang nahitabo na to. Kay may kaipon ko. Ha? Kasi may kaipon ka. May kaipon ko. Og may duha mi ka anak. Tuwa sa probinsya. Kinuha ko. Sorry kayo, May. Sorry. Ang tinuod. Wam, ko'y gusto ni mo. Gusto lang kong matilaw ni mo. Boys ka. Ikaw ko ni mo gipahimuslan. Ibo na itong plano ang tanan aron magkuha ni mo ako pagkababay. Sorry, May. Istorya mo ito nako. Good nga, mabdo sa lain ang akong uyab. Pero, hindi ko ito tinuod. Salbahis ka, Albert. Ning imong gibuhat ako. Di na ko magpakita ni mo. Pagkatauhon ko ning bata ganian sa kong sabakan ug dili ko siya ipaila ni mo. Niresign ko sa akong gitrabahoan aron di ko na makita si Albert. Nalipay na lang sa ko kagidawat amang ko sa akong mga ginikanan. Sa pagkakaroon, may anak na ko, usa ka babae. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka to mga hikalang, kaagi ni May nga taga Lapu-Lapu City, Cebu, uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga dekolahan, I love you, goodbye. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.